Pang, luto na. Tataod lang. Ato sa patawtauran. Patawtauran ato sa kainayan, gamay. Na. Andre, ark, ark! Ark! Pangaon niya mo diri ha. Nice. Nay, mao na lang nabilin sudan oh. Estupado oh. Mao na lang nabilin. Sudan na lang ni sa mga bata. Lahan na lang ni sudan. Ah, manok. Manok. Di ka ba balik ra, ark, ark, arak, rak? Aw, sige kaon balik ha. Nagkakaon man siya. Nya, balik si kaon kay wala may luto pa ko na hotdog kanon na. Ang mga bisitan sa akong anak may akong ipauna pero okay ra kay na ganiha jud busog kay ni sila kay nakakaon man ni sila. Nakakaon man ni. Ay, ang sud sa rip nako ay tanawa. Kaon lang cake. Na oh, ay gulaman ri eh. Gulaman oh. Spaghetti. Ana pagani siya manok ko na. Taguan para on, para ugma sudan ugma. Na sudan ugma. Mo na akong kuan ay spaghetti oh. Daghan pa daghan daghan pa spaghetti oh. Lami ra man ako spaghetti para ugma na. Litang ko pan. Slice bread. Yan ako yung manok guys. Nasa rip na. Naray. Pagiluto. Na, bugnaw kay akong rip oh. Na. Naidugo sa manok oh. Napajikuan. Kapitan siya. Ayun, di na to ah. Tamang labot ana. Masanay ka ni mga pagkaon. Dili jud ko maghilabot kay ang akong anak kusog kay mga manguan sa kusog gani na siya pagkaon ba isod sa rip. Kuan siya kana si si Sinsin kusog kay mo tago og kanang pagkaon. Dili taguan kan kusog magpabugnaw sa kuan ba. Nga ipabugnaw, nga maingon na siya. Butangan parang bibi ba nga akong anak nga hanggang likod ka lang moingon na siya nga ma ang akong sudan ang akong kuan maha nanay nga diha o ang rape butangan na niya nga niya na siya gibutang ayaw paghilabot ana ba kay ako ra ni. Oh, luto ng kanon oh. Sige na, suka na ta, pagtauran pa na to ha, uyok pa ha, uyukan pa man kay murag kuan pa man na ah ang kanon kay ako eh, tilawan tadi akong kuan gulaman nga na cheese oh. Oh, nagulaman ko pero na cheese eh. Nay gatas nya cheese mo na siya lami guys, gulaman oh. Ako'y gabuhat ani guys. Purple. Purple. Violet. Tilawi Andre, bugnaw kaayo akong kuan oh, bugnaw kayo. Gatag kuan di kutsara. Ay, naman. Ugasi oh. Paanya? Kalaga? Oh! Kaana? Na, na cheese oh, na cheese. Na cheese. Gulaman nga na cheese. Na. Daghan kay nagbalik-balik ani. Ano be? Sima-sima sa mo kay ang kanon ato panggi Kaya. paoyokan. Dari ak ak. Pagkuha na ako na lang ini gamay. Ato man ito magkaon! Nakahakman mo? Ari, ari mo pagkaon kay pilit kay hidaanan. Ay mo pilit sa higdaanan ba? Kulit. Ante, green ako dante. Nay blue ya.